Ay, bante na putas unahan. Ano kung tambayan oh. Ano tol? Degrees. Bante sa unahan. Bante Bisaya. Balon. Kut-kut sila dre. Manungut-kut man sila dre. Sa may ilahang kuan. Lingkot na. Oh, sa rato na. Isa. Kinut-kutan ada lods. Isa. Ito ning kuan on. Klaro na to ni. Diya unahan linaw. Kauban to na. Okay. Tulay oh. Tulay sliding. Kuy. Mau dining whole pack nito eh. Tukoy. Dagan-dagan sila ba? Lula ug gud tato ilang tuyo.
Abay. Lahan ng gisuwayag kalop dere. Una holpa dyan siya. Mura mag nagmugot. Ha? Nagmugot. Ano sa man? Isda. Mhm. Siya kana pagi tanaw. Isa. Yata? Amo.